Gusto sa tadi sa tuang kon guys. Tuang farm guys. Yung tanaw na to ning mga tanom diri guys. Kasi nga gipangkuputan na ni guys. Yung suruyon guys. Ha? Kung sama na? Diyan mo nagigbasan ito niyagi. Bagnot na po. Okay raman ang kuhan. Kung naman gikuputan. Ulat ka uwi, dakuan naman ni. Ang durian. Sige kayong durian na. Taas na kayo. Ay, bagnot na diri dapita oh. No? Kuha ko sa mga 20 kabuk sa saging. Ay, kudo na kunan kudo. Ay, ganito. Mauna na mga saging ng mga daot. Dali ito, dagko ang mga, dagko ng mga dirmilina oh. Dagko na. Di pa lang kayo bagnot ang punuan. Hindi pa lang tayo. Dagko ng durian oh. Kuha Puno mo kayong mga durian. 20 kapunuan nga kuan saging. Lara ko ni mga. Sa gabal sa durian. Sa mubuilo ng durian. Ng durian. Nagpuan ng durian oh. Bagnot na dili dapita ba oh. Bagnot na dili dapit oh. Bagnot na guys. Itong mga tanom guys. Kayong bagnot. Kayong sigulan. Ano ba? Pangputlo ni mo na ano yan na. Nabuglan din. Putlo ni or padayan ni kuan. Mutlo na eh. Gusto ni paday gumaan ko. Kani. Kani. Kul yabal mo na durian. Mutlo bila niya. Ay. Wala tong mulai guwang na kuan. Mulai guwang karena kuan. Tundan. Tundan. Ning binangay. Ay kana ngana yan diri oh. Tamnan mo na kay kana mga lasa na mo na. Hanan dyan ha. Yung problema wala pa man tayo kanan ni kita patagkuhan. Si Milia. Pakaitan na ito ni Ugwan diri. Karnaba. Kana. Guwang naman na. Guwang na binangay. Guys, tagak binangay guys. Kay guwang na guys. Guys, guwang na. Bagay. Ito na daot. Ito nandalon sa balay. Kaya kami nakaunon ba? Guwang na oh. Hindi nakaunon na ba? Pero nga putol ihagba gid. Ihagba gid. Ay ganun bagnot sa pan guys. Mga sagbot guys. Bagnot ang area oh. Basahan na po ni si pila kaadlaw guys. Bagnot na po. Area sa bukid. Dara guys, utun kan guys. Binangay guys. Dara guys, binangay. Binangay. Taga mi binangay guys. Suri-suri sa farm ba. Suri-suri sa farm guys. Mga pumiguan guys oh. Puso guys. Rawas puso. Yung gulayon ba. Guys oh puso. Puso ni Maning. Guys puso guys. Ano Maning ang puso ni Manang. Gataan to ni guys. Sila may ani guys, gata or kinilaw? Kinilaw na puso. Yun guys, thank you for watching guys.